Oo, nito Kuan siya kung palitan ni 50 ra. 50 na? O 50 ka Ah, may sige, hugas. pwede ra. May hugas ay 50 ra kung palitan ni. Hindi na siya pwede nga taas-taasan pa. Kung sa mani mo, ay, Oo, Kuan ano sa siya, Manila, mapipit na buti. siya. Oo, mapipit pa, gina siya. Ay, Ang okay kanang pa. doorbell sa mong balay akong gibalhin dira sa bike. kuan na 20 o 50 lang gid siya, 50 okay na ni. Ah, pwede ra. O sige ka na si Madam. Sige. Si Madam Tutay, ako nang kuhaon. Nanang ibaligya man nimo ni kay tarong pang kaayo ni. Sayang kaayo. Ay, oy, ako lagi baligya kay wako'y pang tungit. O kabalabi ka, mga kuan na ko, mga kalaban na ko, mga kwartahan. Bisa usapan Madam imo ning baligya dili kay ako na ni siya Ano, gura asawa. kayo? Ibaligya lagi na ko na. Ang importante, O, 50. makakagidugo. 50 plus 12. Kuan Madam. Mhm. Ay, 62. Oo, 62 lang. 72 na siya tanan. 72.